Yo, what's up mga ga? Good morning na to tanan niya, no? So, another day, another life, another blessing na sa mga ga. So, karon bago pang mata, na pa mismong kwarto niya. Na may plano nga tuon na mo si Ganoy TV. Ang tagiya ginani nga vlog mga ga. Kami suportador mi siya mga ga. Karon na may plano nga manguha mi ate gid bali-bali. So karon na may plano nga tuon na mo sila ang balay nya. Kinalagi may plano manguha og lubi mga ga. Syempre sa tanom sa mong apuhan nga, syempre way lain ging mo benepisyo na ang mga apo ra di ba? So, Apo, good kay. ga, siyo sa balay nila ni Ganoy TV mga gano. So adto nila ga. So ga na namin sa balay ni Ganoy TV gano mo na yung balay ni Ganoy TV gay. Iya mama ga taraga. Na galaban na ga inani ka kugihin yung mama ga. So adto dos balay ga. Ari ga natugpas Ganoy TV mga ga. Siyempre barkada ta suporta ta ni itong vlogger. Na itong vlogger ga. Na itong vlogger guy. Na itong pagi what's up gi. Vlogger sa Ganoy TV ora. Siyempre mga barkada may mga barkada may suporta gyud siya, di ba? So say plano gyud to. Ari pakitas kamera. So may plano na to diya. Yo. Manguha tag lubi oy. Manguha tag lubi ba? Na, dili. Lubi. Tug pa siya ga. So Tug pa amo ba? sa ni pakawon ga. Amo sa ni pagngon mga ga. Bago pa yung mata na kwarto niya. Karon Ugi ayon. Agoy. Nasa man? Hoy. So, karon mga ga, namin din no? Sila nagbukas ang intro, ganun sila eh. Si Dojibo yung si my friend. So, asa ba itong tripping ron? Puso saging ko no, yung si, kuan, kaya Jason. Susagi. Puso saging ko no. Kamoy bala basta kay natin mabuhat karong adlaw. Lah, kana, ayos ka na. So, kuan no? Mga buhay tambay ba? So, mangita may dire, kuan mga, manimpad may kuan, makakaon may paniod to, manay pamahaw niya. Dugadagan. Paniod to na pod. So karon tambay-tambay sa mi dire magplano sa mig tarong nya. Raghanon ta bas mong plano di gid tarong. Ha? Tao na. Di mo kaon. Kaon, karong kaon na. Ano na? Hindi trabaho di. Kaon tapos sa kunsa. Karon mga gano, padong na may mga susaging, dara. Kapay daghan gid kay saging dire mga ga. Dara. Lara. Kuhita ga. Kita ay sila ang saon be. Oh? Okay. Na, yun. One man down. So, sa basket do. Basket naman. Sako dahil basket lang. Ito yung pangalan nato nang. Ikaw sako, bunyagan ka na mo sa pangalan nga basket karon ha. Hapit. Sunod. Shot sunod ha. Mga bata mga gaw. Amo na sila i-train. Mintras bata pa sila, train them well. Para ikabot panahon managko ni sila. Sila na po yung matiguang dire. Sila na po na yung mag-food trip dire. Di na yung mawa mga kuan. Karaan nga pagkaon sama ning puso sa saging. Murag nihit na lang gid kayo kuan na ni. Kamao mo luto ning puso sa saging no kay murag nawa na ni siya kay tungod sa kaning mga kuan. Ni modern ng kuan. Ni modern ng panahon ba. Di ba? Do. Ni modern ng panahon, daghan na kay mga pagkaon nga nakalimtan ba. Pagkitaas lang sa pagsawa be. Yeah. Eh. La, yawa. Okay kayo? Sawa ha? Sa, yawa. Yawa ngilngiga mo dagsaoy. Ingan ako gaw, ako igugmao nyo ga andam kong musaw nyo. Kanido, manani gani inyong dan, expect mo sa panganod. Pangagod ay pangagod. Pangagod sa tiil. O mo kay lag pangagod o sige English na pangagod eh. Panganod. Sige isa pangagod o. Kuan na siya kanang kuan athlete spot eh, athlete spot. Na siya. Muna siya kuan makuha ni mo ano kani mga tubig dire mas takap inig kuan uwan. Kiantoy sumuko ka na. Napapiligiran ka na. Yagay kog pusil no. Sa. Ala. Ate. Ako ikaw kapaya sa. Okay, mga gaw. Prutas. Dakuan na na oy. Dakuan na na gyud. Bukid.
Kana sa mig prutas mga ga. Model sa kukumilo no. Wala ikuan. Kato ganiha kana siya basket. Bunyagan di kay kukumilon. So, dara mga ga, daga na may kuha no. Kasi may chip ko ron si Jason. May lain. So gapon din mga ga no. Nalipat ko sa kong kuan, nailad ko sa kong kagalingon. So ang vlog hapon yan ako pizza 10, pizza 11 ni gapon. Pizza 12 rondo. So October 12 dara no. Ang kuan ron content sa siya puso saging. Content ha. Saging sa nating butang agdang suka ting. Si Maki. Maki. Hapdos diyan eh. Lagi, usa ka paus ang gibutang nga suka mga daw. Imagine ninyo. Usa ka paus nga suka ang gibutang di. Hapdos gina jud. Hapdos gina gamay. So ato na ning ano? Tilawan tong kukumilon. Kuya sa lista my friend. Please lang lisura magpuput sa kamera Ano itong ganun? Gamito. Ay, kamuta sa tuo ka man. Gi. Kamot. Kamot. Hunaw ka kagapon. Mahuna ko. Batiin to. Okay. Wa pa ka kasugod og vlog ba? Yummy. Naman. Wa pa ka kasugod og vlog ba? Nindot kita tog ano mag-binds ta ba? Lagi poker na eh. Bains mong gyapon eh. Katawan na tadaag naong. Oh, gilimpyuhan na no. Namarlo nang kuan. Puso. Nga si Doji Boy kay na kuan. Puso nimo. Tawag na. Tingan. Lah. Nagbuak sa lubi. Lubi lang sa. Lah. Buwa. La. La ilog eh. Nagilog sa buwa. Ako nakuha ni. Ako ni buwa. Agaw. Ang katunga ba? Targo gap. Agaw. Lah. Matik na gaga. Eh. Ang katunga ba? Kun. Gago. Hi guys, good morning. Nox. Ano kaguran nito? Nindot kay tukod kuran ako. Ay magkagod to giya. Balik ko kuha to eh. Isa ta. Walang iya kayo. Aro, dong rel. Dong. Ay si. Uy. Ay sige ko na aro. Hello guys. Kumusta? Hello mga ga. Mga ga. Ga subiyambas, ga kuan. Kagingking na. Nadi ko ikuan sa inyo mga ga kanang karon basic ra kay ni atong buhaton ha. Tudloan ta mo og unsa ang pag-proper gamit sa kanang kudkuran. Ang kudkuran kusog kaon. Dong Jan, unsa ang primerong buhaton na to na dong sa proper pagkupot bagol dong? Sa pagkudkod na to ani? Nara, ighuman inyong parok sa kulturan na. Bala. Pero nga bagay tutorial ni unsub taong guy. Makandos kag mga kuan mga ga, makakandos kag mga kanapo. Tuyo ko na po mo bagol. Para di madag kagud ang bagol. Na. Oh. Tanaw niyo mga ga ha. See? Kuan ato dingi feature si kuan sukarap sa Bugoy na siya. sugbugoy. Magilag talimte. Mo ni atong kuan gay. Ningnig ko rin tong hana oh. Hindi raw, ngilingig. Mo ni kuan karon. Atong kuan karon sa Sigkaron. ambot ay. Dapat inyo isintro gid sa. Training Nang uba ma. training ni Badang sa ML ba? Bantay ka nang makuros ang tao no? Maigo gid rin sa kuan, buakit. Commander Bawang. Oh. Dugay na ka nang practice. Nandito ko sa kuan eh. Kalangahan, bukid sa tuburan. Commander mulo. Ngayon kamot, ilaw sa diha. Yuk. Lala. Ari guys, dire na. Luto ng puso mga ga. Tara. Manalig pabukal. Limpyuhan na ni Marlon. Ako dre. Pan, magtuno sila sa lubi. Ako dre magkuan ako magpanit lang ko sa lamas. What's up guys? Ako may pinaka-gaanong trabaho kaya ako may ilang videographer. Huwag na rin ko ang sinunox oh. Nasa yung ano, yung pudre po do. Sinunox. Kana. Ang buwak sa saging. Yan gikuan, yan ko ning pritohon. So ito na ipakita ko niya sa resulta ni. No, siya pag ano? Pag gano'n ni? Pag na mag-music Kod. Mora na pagkaon nga maghila ka magdigamo.
Saan ni maghilak nga buhan no aso kayo? Hilak ay chamo, hilak ra. No. Salamat day, Ma'am si Manalo. Berlay 29 Ma'am Berlay 29. Thank you guys sa pag-shoutout, Ma'am. sa TikTok. Sa TikTok day. Famous na siya. Ta di mo klaro eh. Kana. Tara mga ga. Gilunod na ni Nonok siyang ko ano? Mo ni siya guys. Kung inaniyon siya style mo ni siya first nga buhaton mo. Naghimo ka og lemongrass oil. Para ra siya mahumot guys. Ikaw man, imo ra para blend. Ikaw man, iksa na blend. Bagol guys, bagol guys. Bagol. Bagol guys, wag gilain guys. Okay ra na eh. As long as limpyo. Tara. Daghan kini nadao. Daghan kini sa daan ron mga ga. Guys, mulapot pa lang ang baho ni guys sa cellphone guys. Kasi mo to Humuta gid bitaw tinod. Mura sa kadubong baboy eh. Uy, kinagray. Oh, ikaw saging. Ikaw saging, bunyagan ikaw og baboy. Di ka sanay. Ah, nagdigamo ba me? Ah. Nagdanagan na, di ka sanay ni mo layoy. Tara, tuno. Go do, hato ka ni Marlon do. Ako rin pinakagaang trabaho dire. Kameraman go. Antoy, pako ka na sa inyo haga. Sige na, sa mukha ka. Sa? Kaya ka may sinig. Mohon ko ba? Juicy kito no, unom ka buklobe. Saya. Nane. Isa. Kere, pili. Apil na kay mo na ding ho. Ito no? Luto na lang. Oh, kaldirita di saging. Aswayan ninyo. Itong tilawan ko na, be. Di mo magmahay. Itong tilawan ko na. Okay kayo eh. Be. Juicy ka na ha? Juicy kayo na. Okay lagi kayo. Good, yeah? Ay mo pagmahay ay. Marami ko kaldirita ko no. Ano yung panadturon mga gano? So, mo na mga ga, kung pugihan lagi mo mga nabuhay sa bukid, makakaon lagi mo. Kanoks, dahil pagkaon rin nga, mo pa ma-discover. So, karon mga aso yung mga ga, kay gutom na kayo ko. Gikuwangan sila sa hang, no? So, karon po na to. Sige, boy. Birahe, boy. Naka sila mga ga. Nakom na kayo lisod nga trabaho. Patrabaho yung mas mga tamaran. Para dumikitaan ka nagpaagi, preso kami. Tamaran namin maligay, kaya nagkaan namin. Tarawa. Bago lang yung nga. Ha? Biya ko ga. Bisa ko ga. Oh, kana mo na siya solusyon. Resourceful this ba is the key. Good guy eh? Lias busugit mga ga. Nagkadugay mga ga, nagagrabe ka na mong sakit yun. Nga, og mabusog lagi. Duka. Buka mo na. Tugon ga eh. Chill sa medre mga ga. Napabakay, huy. Napabakay, burakit ro hapon. Butong. Oh, so kita tarong hapon daw. Dayon to ang racket si boy. Tayo si panguhit eh. Si panguhit eh. Buwali mo panguhit. Gawa. Gawa si panguhit ah. Lama mga ga. Oh, si panguhit oh. Daot na ni. Murag. My friend. Panguhit man. Mana oy. Murag. Murag atong pakyas gini atong kuan ron. Atong liho ko niyang hapon kaya nanguhit man oh. Ano to? Panguhit tug ta diri kuhiton ta. Ano sa yung nguhit mga gao? Alay gisig panguhit eh, mga katugon unta ko. Katugon unta kayo ko, sigig panguhit. Ganiya din mga gano. Nakoy nakitaan nga kanyo, turok sa lubi. Nya ingon sinunoks, pwede ko na himong bonsai. So ato rin sumayag himog bonsai, basta hindi tubuan nagtanom. Sigbalik. So sa pagkakaroon mga ga, ingon tas Jiboy, mukha ko na may kuan lubi pero murag duha-duhaan man nga kuan. Face check. Murag action nagka-blurred my friend. Pero atong suwayan og kuan makakuha mi pero kuan kuminon ako murag di gyud pero yapit mo nya magkuan sa mi amo sa ning ay sag langas amo sa ning tumbaho na resulta nimo Unggoy og naman purong abilidad dili unggoy. di ko masaka dai pwede naman si my friend masaka no pwede ra saka ko pero ako masaka pero unya na. So ikaw kulapo bunyagan lagi nonox ron among tawag sa imo din ako lapo ha nonox na karon nonox. So mga ga hapon na gid mga gano nya wa pa man mamatas Jiboy so mardigid mi madayon karon amo na tapos na tong video no so hope ko nga di mo mapulan mga ga dayon mo pagtanaw sa tong channel no
So, mao sa tanan karong adlaw no. Asan magkayungit. Pero that's all for today mga ga. Hope ko makita po sa akong sunod na video no. Ay mo kalimot mag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel no. Da! Pula po eh. That's all for today. Ano out? Bye-bye.